ang tahas og lagda sa publikong pagpangalagad. Kinsa ang angayan nga modumala sa syudad o tawhanong katilingban? Unsa ang proseso sa pagpili kanila? Obo sa unsa mga lagda ang pagpili kanila? Unsa ang angayang buhaton sa katilingban human mapili ang ilang opisyalis sa barangay? Mga kaigsunan, ang pagtagad, pag-atiman o pagtubag sa naglainlaing panginahanglan sa katawhan nagkinahanglan nga adunay sistema sa pagdumala, governance. Bisan tod walay sistema sa pagdumala nga hingpit og dili ang tanang sistema makatubag sa tanang panginahanglan sa katawhan, apan ang usa ka sistema sa gobyerno o panggamhanan kanunay magpabiling importante. Tungod kay ang gitandog mauman ang kayuhang publiko, gikinahanglan gayud ang usa ka prosesong publiko. Ang panggobyerno adunay importanteng papel sa pagdumala sa usa ka prosesong politikanhon alang sa pag-usisa, paghanay o pagtuman sa mga prioridad sa syudad. Ang pagdumala sa tawhanong katilingban o sa kayuhang publiko nanginahanglan og importanteng representasyon o partisipasyon sa katawhan. Kinayukan sa eksaktong pagdumala mao ang kanunayng pagprotektar o pagpatunhay sa tawhanong katungod. Ang pagpili sa mga publikong opisyalis, usa sa nagunang katungod sa tao sa pagpartisipar, busa sa pagmugna sa struktura sa awtoridad. Kini mahinungdan kaayo nga desisyon sa tawhanong katilingban. Ang maayo nga gobyerno mao kadtong magmugnag insakto og husto nga malagda alang sa kinabuhing publiko. Busa nagtamod niini o gidumalaan niini. Ang maayong mga opisyalis nga publiko mao kadtong nagdumala sa tanan, nagpalambo sa tanan og naglantaw sa kayuhan sa tanan sa walay pagpinig-pinig, tungod kay sila nagagikan man o nagarepresentar sa tanan. Ang papel sa publikong pagpangalagad adunay kalimbigitan sa pagpatunhay sa hustisya sa tibuok nga tawhanong katilingban. Ang sistema sa pagdumala sa mga katilingbanong prioridad nagkinahanglan nga ang publiko matagan sa panahon sa pagpasibaw sa ilang panghuna-una. Ang pagdumala sa mga tao lakip sa ilang mga katungod o katungdanan o sa kabugat o delikadong tahas. Ang mga importanteng desisyon nga magtandog sa kinabuhi sa mabagang panon sa katawhan, dili pwedeng yanu-yanuhon lamang o ibaliwala tungod kay kinanaglambigit og seryosong responsibilidad nga angayng hatagan og seryosong pagtagad. Katong hatagan og awtoridad diha sa syudad adunay usad lamang ka eksaktong tumong nga mao ang pagkabot sa kayuhan sa tanan, common good. Ang makadawat niini mao nga awtoridad sa pagdumala mao lamang kadtong angayan sa gimbuhatong publiko. Kinahanglan og maron og ipakita nila ang pinakamaayong gawi og sila obligadong mabuhat sa pinakamaayong buhat alang sa katawhan, tungod kay kining maong gahom nagagikan man sa katawhan. Ang kooperasyon sa buhat nga dawtan o sa nagbuhat og dawtan maglambigit sa nikooperar sa dawtan nga tinguha sa hingtundan. Kung ang tao may kooperar, bisa nakita niya nga ang intensyon siyang gitabangan dawtan og dili matarong, naghimo og formal nga pagkooperar, busa nakasala siya sama sa iyang gitabangan. Kining matang sa kooperasyon, may tabokon ang mihatag sa panabang sa pagbuhat sa immoral nga aksyon, miuyon sa tumong o intensyon sa tao mesmo nga nagbuhat sa aksyon. Sa may sama sa hingtundan, ang pagpili sa mga lideres sa syudad o sa kamatang sa kooperasyon. Ang pagpili sa mga dili maayo nga lideres o sa kapag-uyon kanila. Ang formal nga kooperasyon sa dawtan sama sa mga tao nga naghimo og mga immoral nga mga buhat kanunay nga sayop, sala og dili mamahimong mataro nga buhat. Busa ang pagsugot, pagpili og pag-uyon sa pagkooperar sa nagbuhat og dawtan o sa usab ka dawtang buhat. Kinahanglan nga ang mudumala sa katawhan kadto lamang mga tao nga angayan, kadtong adunay igong abilidad og katakos. Kung kadtong dili angayan, dili takos
og mga walay pulos ang mahatagan og pwesto sa panggobyerno busa makahupot sa gahom nga publiko. Duha ka inhustisya ang mahitabo. Una, inhustisya batok niadtong angayan og adunay katakos sa pagdumala sa mga kaayuhan sosyal. Ikaduha, inhustisya batok sa tanang mga tao nga ilang pag-aalagaran. Ang pag-uyo ning maong inhustisya sayop, sala og dili matarong nga buhat. Unsaon pagtubag sa simbahan ang hagit pastoral. Ang simbahan makapunting sa iyang misyon sa kalingkawasan og malangkubong tawhanong kalambuan diha sa nabating panginahanglanon sa mga kabus. Dili talagsaon sa mga tao nga maguna-una og simbahan sa kaobispuhan. Basi nga ang mga sugyot gikan sa lain-laing konsultasyon adunay obispo nga nahuna-unaan diha sa pag-address sa simbahan. Sukad sa sobra sa 40 anyos nga milabay, natanyag na sa Vaticano II ang tukma nga pagsabot sa simbahan. Nasabta na kini pag-ayo sa mga GKK sa Mindanao nga ang simbahan mao ang katawhan sa Dios, gama sa mga kaparian, reliyuso-reliyusa o mga laiko-laika. Busa sa paglihok sa simbahan sa mga rekomendasyon atong sa taong kung 15 sa simbahan ang labing maayo nga mugahini ning buluhatuna. Kaparian ba uban ang mga kabispuhan, mga reliyuso-reliyusa, laiko-laika, o ang tanan manag-uban sa paglihok sumala silang partikular o kinaiyang bahin sulod sa simbahan. Ang Second Plenary Council of the Philippines or PCP2 sa 1991 mipadayag pag-usab sa Catholic social teaching. Ang mga pastol adunay kaakuhan sa moral nga prinsipyo may tungod sa politikanong pagdumala og ang laiko-laika adunay kaakuhan diha sa aktibo og direct partisan politics. PCP2 number 342. Ang maong pagtulunan diha sa economic, social and political order, samtang ang katungdanan sa mga laiko-laika direktang nilambigid sa pagpangita sa hustisya, kamatuuran, kalinaw o pagbag-o sa political, economic o social nga sistema. Ang simbahan adunay misyon isi propita ug busa konsensya sa kalibutan. Ya usab nga gibuhaton ang pag-usisa sa tanang kalihukan sa tawhanong katilingban o sosyedad kung kini nasubay ba sa kabubuton sa Dios o sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkapropita sa simbahan ana sa kinuyukan sa iyang pagtulunang sosyal. Ang tradisyong moral sa simbahan naghatag og pagtagad ug busa nagpunting sa tanang kamatuoran sa kinabuhi sa tao. Lakip nini ang politika. Kini tungod kay ang maayong balita nga iyang gisangyaw naglangkob usab sa sosyal nga kinabuhi sa tao. Din gani ang dignidad sa kinabuhi sa tao mamiligro. Taha sa simbahan ang pagpaamgo sa katawhan may tungod niini o sa pagpahimangno kanila sa pagsulbad. Ang pagpatunhay sa hustisya o kalinaw apil sa misyon sa simbahan nining kalibutana diha sa iyang pagpakaylap sa maayong balita sa atong Ginoo. Ang pagprotektar o pagpalambo sa kinabuhi sa tao usa ka obligasyong moral nga napundar mismo diha sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Misyon sa simbahan ang paghimo o paghatag og gabayan alang sa mga lungsuranon diha sa paghimo og maayong desisyon og aksyon sa natad sa politika. Busa sa natad sa piniliay, pinasikad sa Kristiyanong moralidad og pagtuo. Obligasyon moral sa simbahan ang pagpakaylap og pagpanalipod sa mga institusyon nga nagaamping sa tawhanong dignidad og nagapatunhay sa kusahan sa katawhan. Ya usab nga katakos ang pagsaway og pagkondenar pinasubay sa pulong sa Dios. Sa tanang kalihukan o sa tanang sistema nga makadaot sa dignidad sa tao, ang papel sa simbahan mao ang paglamdag sa katawhan pinaagi sa mga prinsipyong moral alang sa pagpamalandong, pag-usisa o paghukom sa tawhanong kahimtang. Yang misyon ang pagsuporta sa mga buhat nga maayo o dalaygon. Busa diin gani ang dignidad sa tao na miligro og diin gani ang pagtuo og moralidad giguba pinaagi sa politikanhon og ekonomikanhon nga kalihukan sa katawhan.
ang simbahan kanunay nga mapalig-on sa espirituhanon og moral nga pundasyon sa sosyedad.